sa atong kinabuhi. Naagitay gusto. Kay mao gyud ni akong gusto. Kay mao gyud maayo para na. No way! That's wrong. Nakaingon na ba ka usahay sa imong kaugalingon nga sunod na lang, ganahan unta ko mo ampo ron pero unya na lang, ganahan ko mag-usab sa akong batasan pero murag unya na lang, lami pa magyud ipangaway, ganahan ko nga mubiya ning akong batasan nga kabalo ko murag di magyud ni makalipay sa uban pero later na lang. Pamilyar? Bantay mo anak? Namoy ingon anak? Ako anak ka mo. When I heard God's calling to vocation sa pagkapari, ningon ko, unya na lisod. Mag-enjoy sa kodris gawas. Nalingaw pag-ani ko sa akong nindot nga trabaho. Unya na lang, Lord, bahala ka diha. Di, juk. I know kusog kaayo ang magyutay mabati nga grasya nga murag naagoy something nga God is really calling me this. Pero way back then, yung first time sa dili lagi ko. Di. Sa'yo praning una-una. It took me 2 years. Lisod. So, karon 8 years seminaryo na pare. Pag-abot karon hilak-hilak. Lisod ayod lagi. Lisod man gid ay tinuod ning pagkapare. Ngunang ningon ko di ko. Kaya kung kay balo pa lang yun ko sa di ay ni, bisan asa ka, libakon ka sa tanang tao. Bisa kung sa imong nabuhat maayo, magitaan kag sayo. Mao din yung tinuod nga giingon sa atong ibanghilyo. Lisod, apan magbantay kita. Dili ta magbantay kung naa ang imong amo. Mo trabaho lang kay naa ang atong amo. Naa sa atong atubangan, pero kung lakawan magtalikod, tuara. Nagpatuyang sa gingon sa Ebanghelyo, nagpatuyang lang og palabig kaon, inom, hudyaka, palahubog. Wa may amo, wa may nagbantay. Lisod ni siya. Kay basi nang ato ang kinabuhing Kristiyanos, nagbantay lang sad ta kung unsay kinsay nakakita kanato. So this is a call for true service. Kaya ang pagpangalagad igsuon dili gina-pleasing. Mo na ningon gani ko nga bisan ako di ko ganahan kay kapoy kalisod kaayo magpakabuutan. Di ba? Sisters, mga igsuong lektor kantor o kamong tanan, lisod kaayo pagkabuutan. Lami ipangaway taga-adlaw, di ba? Libakon ka diya, sumbagon ta kay noon. Pero mao man itong gipili. We are called to change ourselves. Lisod, mapuya na to ni uban sa grasya sa Dios. Dili sa ato ang kita lang maningkamot, dili makaya. Lisod. Gahapon, kapistahan ni Santa Monica. Na sa iba na nga perting sipata, pigan, labad sa ulo, siya gimo. Hilabihan nga pagpaubos, hilabihan nga pag-ampo. Yang anak, kailan mo siyang anak? Ha? Buutan? Labad, pasta ng labad. Kaya balo naman mo sa istorya ng San Agustin. Ingon siya, Lord, make me chaste, but not now. Ayaw lang sa ron. Ay man, you know that? Kana nga linyada, ato man na. Ganahan ko mag-usab. Ganahan ko magbinuutan. Pero ayaw lang sa ron, pwede. Usay, maingon ko bisag karon sa pagkapare. Lord, pwede mangaway kang adlaw. Pwede. Lamik man jud. Lamik man yun Pero dili. Kinahanglan. Doon natay kausaban para sa kaayuhan sa tanan. Magbago ta dili lang sa atong kaugalingon, kundi tan-aw nato para gyud sa tanan. Kay mao man gusto sa atong Ginoo. Kung mingon kita, love with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your understanding, your strength. Kung nahigugma ta niya tinud-an, ato gyud ning isakripisyo ang atong kaugalingon. Kung mahigugma ta sa itong Ginoo, number 1. Ikaduha, mahigugma ta sa ato isig katao. Like how we love God, how we love ourselves. God, others, number 3, ourselves. Ikatulo na lang ta. Sugot mo, anak.
Hello. Mo na usahay lisod nato. Kay ang usahay or permanente nato self, God, others. Baliskad! Shh! Baliskad ka. Baliskad ta. God, others, self. Deny yourself sa atong kinabuhi. Kita'y gusto. Kay maugyo ni akong gusto. Kay maugyo maayo para nako. No way! That's wrong. Tanawa usa ang kabubuton sa Dios o kabubuton sa kadaghanan. Aya ang imong kabubuton. So, kung nausab si San Agustin nga perting sipata tungod sa iyang inahan si Santa Monica. Unsa may gibuhat ni Santa Monica? Pagpaubos, pagtampo ug dakong pagsali sa Dios. Kitang tanan walay pili. Apil ang pari. Magpaubos. Dawato nato sa pagpaubos. Aron kitang tanan kahimut-an sa atong Ginoo.